Langsung saja. Bana, langsung saja. Wow. Ukis di sa badan, lalako ni manustan. Bulong kamiring ka no. Ukis di sa badan. Ina, puna sa nit nandiyon. Ahoo! Diyan lang ko ba nagpakugitan? Makita kayo lang ah. Kita man tilang yung tata. Umanda kayo tata kanya. Bagsi ka baak. Nung naring ka man nagapit ang. Pintas tipagay mo na eh. Yeah, boy. Talaga kasta, Andres. Kunada nga road, no datiin mo lam, dati apitim. Sa bagay ah. Gusto ta ko nam. Andres, Ano pa'y baak? kumusta nga ta di lakay nga palingin? Kumadyak lang mo ah baak. Baka sinurot na maimbagatang ako ah. Pagdayas na ibulong kami ringal. Sao? Baka lumtig adin, Andres. Kasla di nangyari kini Dimsi, di kinugit ta. Supay ah baak. Matek. Agipulong man kinibagat ko ading nga lakayan. Si Kantumik nga min. Dapat bulong ti bayabas ti bagam nga pagdayas na, madi nga bulong ti kami ring. Kanang rot mabaling ka oh. Turong morting iwat ko. Ay na, Andres. Ni Rabi kang agkararagain. Ikararag mo nga madi nga mapandi balayo di lakay. Kuno kasi di mapasamak baak. Kaya pala balayog yan. Manain, ipasubo na man di naramid mo. Ay na, madi nakiramraman, Andres. Tan, daway. Ika raw. Wow. Andres! Rumuha ka man dita! Andres! Rumuha ka man dita! Andres! Rumuha ka man dita! Apok! Kanta nila kayo mga nalaing! Rumuha ka dita, Andres! Isina ka gitaramay mo! Awan so na apong, apay nga nagpiksa tangiwa yo. Ukis ti sa bada gidi nga duwa! Apay manan niya, nakadaster kayo pay. Sila kayo labagtik ta suot yo. Ana? Bagtitak pa'y tatta? Katapay namin nga nakadaster kayo. Nakadastira, gabi, nasakit nga may sagid-sagid! Ano nga nasakit apong? Ano nga may sagid-sagid? Ati kwa, nasakit, lumlumtag! Apay nga lumlumtag apong. Kinugitnak nila kayo mo, kinibaak! Oh, kinugit na kayo matgayam, di kayo pagpasalamat? Pasalamat ha, kini kinugitnak na kayo mo. Kaya lang, kimbagada, pagdes ko, bulong ti kami ring. Oh, ano nga rin nangyari apong? Kinyapay ko ma, hindi lumlumtag. Kinsobra pa'y tilabasit na. Apay katawan nakpayapot. Kasto'y lagar tinangyarin. Kit ka sa ano mga men, nagado pagkugitan nyo, Jepay, duwa nga sa ero. Kay bagada mo ngamin, nga nalaing tagkugit. Namati kayo, mat. Apay kamkampiam sa pay suda. Ruar mo man nila kay mo. Sa makita da, no sino nila kay nga palaan. No, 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 no. Aral tayo suna, madimdag kahit ngay ruar. Andres! Andres! Udag ka talaga tayo imam, kinta sakam. Andres! Rumuar ka dita! Ni Andres, mangmangig mo nga jay. Baak. Ana nga palag. Andres, Nilakay nga pala nga dyan eh. Mas paktamanan. tatikon ko na ako ng Andres kay. Tapalag yun eh, nagliming. Ana, ruar mo na! Mag-aangkan tulat na apong, no darating nila kay kon. Ay, mate! Ambaw! Lumlumong mo lang nila kay mo!
Kapag nga nagkulit kayo na apong, awan ko na lang arudan. Mangangot ko, darata lang isuna. Makadaradya da mo likod. Nagkulit laki din ya, apong ko na ya. Andres, makanto yan tan. Ang baak, nakatuti paglumangan ta. Dito ipay. Oo, tapay nga rin nga mapanbag na tilikod. Sige, siya bahala baak. Apay, anati aramidi man, Andres. Basta siya bahala baak. Tita baak, pasama. Mayara kita toy. Yeah, boy. Langsung saja. Bana, langsung saja. Aray, nagsagid-sagid din, nagsakitan, ukis sa ba ng ason. Ne, kapekter taray ka apong. Apikas jajaso yo, pwede na kamam mo. Ama muna kayo aja apong. Nakadaster kayo mga men. Swerte na pa lang nila kay mo tata. Danto mo lang daw na di kanya kadua. Nagkulit kayo mga men. Awan ito'y ko na lang arudan. Aray, nagsakitan na ya. Kapay nga men, tata na lang na panunong nga nagpakugit. Tinakulbatan. Yan. Ayos, Andres. Naglayang ka nga talaga, napanunot mo agay. Kuna lagaro doon. Ano baak, kayos ba? Ayos na ayos, Andres. Hindi ka kailaw na ikat-katawa, Andres. Pangay baak. Napalis tadi la kaya eh. Yung kasanunay bakit mo nga eh. Surbol nga muna nga si tati ng kugit kiniapong nan. Ay na. Nalakan to lang ating baak. Nice. Sakto bahala kini bakit ko. Sakto ting paliwanag kanyanan. Dapat lang nga, Andres. Si kamaking basol. Paulit-ulit ka mo baak. Paulit-ulit. Ibagbaga lang. Sige, di taka nga ro din. Ang bay, papanamon baak. Agawid akon. Kunam si kabahala kini bakit mo. Di agawid akon. Bay baak. Madi ka papakita kini bakit ko ha. Woy! Go!